Wala ko'y magkaon, ani ba? Hulot naman akong isa ka sa ako. Makita? Ay, manghiram ko lamaring. At tuon ako tubig kay manghiram ko bugas. Oh no! Ayo, maring! Unsa man maring? Unsay ato? Panghiram kog bugas be? Wa pa gani ka kabayad sa mong utang. Manghiram na kag bugas. Sige lang gud maring, wala ko'y kadud ba? Unya, ko anong sala? Sige lang gud maring, naluoy ka. Otat nimo! May rara ka manghiram, di ka kabalo mo ole! Isa lagot ka salmon? Salmonarang naong nimo! Buhatag ka o dili! Buhatag man ka, pero sayaw sa! Iatep sayawan, mayroon ta! Kabalong dili ta kabalo ana! Bukaon kag kanon dili! Bukaon! O di sayaw dira! Patay ko ani! Unsa po na sayaw? Budas! Sige! Alpakatuba, tuporol kay nagbasa. Alpakatuba, naiigit nga ning guwa. Alpakatuba, tuporol kay nagbasa. Alpakatuba, naiigit nga ning guwa. Hala, yaro kang tuba. Na kay ginalon sa Tama na to ay! Kapo na kayo ba? Oto! Basta magkilala ni mo maring! Magyaga-yaga! Mana! Kinarong biya ko! Luuya sa kong maring oy! Sige na lang! Pahuyaan ang takak! Luuya pa ni mo oy! Hulat sa haki! Magkuhasa ko! Sige maring! Maghulat ka! Pagdali ha! Tara maring ay sa kasalman! Wala na lagi na isulod! Naamang gudbatan awa! Hando be! Binuha ni mo amaran! Unsay binuang! Naa man ay sulod! Sulod si mong mata! Na isa naman ni kabuak! Isa naman ni mong gihiram! Yatay makaay! Muna ni ba sa alam naman eh! Naunsa ka to siya? Bahala to siya ay.